Siyam ka mga tao na dakpan sa gipahigon nga Oplan limpyo sa Talisay kagabi. Programa kini sa kapulisan kundi rumbuhon ang lain-lain barangay subay silang anti-criminality operations. Gawa sa illegal drugs, laing gipunting niini ang kampanya kontra illegal nga sugal. Si Chona Carion sa report. Pito ka mga video karera ug muli-muli machines ang nasakmit sa mga sakop sa Talisay City Police Station atol silang operasyon sa Barangay Tangke. Tulo ang nasikop, usa ang naatlan nga nagsugal ug ang duha nagmintinar sa mga gambling machines. Nasikop mao sila si Vladi Badayos, Eduardo ug Josa Paculaba. Samtang nasikop sa bypass operation sila si Federico Padin, Glenn Del Rosario, Eduardo Villaro, Chinbird Magadia, Quizzy Abarquez ug Christopher Solon. Nasakmit gikan kanila ang mga pinakiting shabu. Ang video karera mong good ma'am, it's like connected siya sa illegal drugs kay ang mga users once na makagamit sila ang ilang daganan, video karera, mga illegal gambling. Mato ni Mallorca, matag karon ug unya mopahigayon sila og Oplan Limpyo Talisay. Ilang target nga rumbuhon ang tanang mga barangay sa syudad ato sa ilang police operations. So sa tanan mga nagdulag yapon ma'am na maligya, naggamit, we will never stop in arresting them and fight. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.